Mga kaigsunan, gipakita lang sa Ginoo nga kanang mga pagsupak, kanang mga pagrebilde batok sa Dios, dunagyoy sangputan. Dalaygon nga Dios, niining matahom nga takna sa kagabion. Aniana usab kami, mamalandong sa kasaysayan, sa imong mga katawhan, nga angay namong kapanaminan. Aliho Ginoo, uban na kami, uban ni kami. Dasiga kami. Ipaabot ka na mo ang imong espiritu maga, hatag ka na mo kalipay, kaalam, sa pagpakisayod sa karaang sugilanon, alang sa among kaayuhan. Ug pasayloa kami sa among kalapasan, sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Mga kaigsuunan, ato kanunay timan-an, ngang sugilanon sa mga Israelitas, ato usab nga sugilanon sa atong panahon. Kining usa ka dako nga panaw nga kinahanglan kita mamalandong, dako usab ang kalainan. Kung ang Dios mo giuna nato niining usa ka gitawag balaang panaw. Ang Iglesia Adventista gituohan nato nga iglesia sa tagna. Gitahasan sa Dios niining katapusang mga adlaw sa pagpasidaan sa kalibutan, mahitungod sa ihang pagbalik. Saad sa iyang pagbalik. Gani nagkatatak sa atong mission statement sa Seventh-day Adventist Church, kini nga pagkasulti, make disciples of Jesus Christ, who live as His loving witnesses, and proclaim to all people the everlasting gospel of the three angels' messages, Revelation 14:6-12, in preparation for His soon return. Nagatuo kini nga iglesia nga adunay haduol na nga pag-abot o pagbalik ni Kristo Jesus. Ug mao kini ang dakong tahas nga gimantala, gisulti sa tibuok kalibutan, pinaagi niining ahensya ang Iglesia Adventista. Pinalangga ko mga kaigsunan, nagakubot kini nga iglesia sa saad nga nag-ingon, surely I am coming quickly. Apan gipainumduman na kita sa unang tulo kasugilanon. Unsa kay hinungdan, nganong nalangan kini nga pagbalik saad sa iyang pagbalik. What do you think is the cause of the delay of Christ coming? By this time, probably, doon na nakamoy huna idea, pinaagis pagpaminaw sa unang tulo kasugilanon, unsa ug nganong pagkaunsaa nalangan ang pag-abot, ang saad sa pagbalik sa atong Ginoo. Pinaagi sa sugilanon sa mga Israelitas, makita nato nga dili ang Dios, kundi ang katawhan nga iyang pagabalikan, nga iyang giplanuhan, nga iyang gisaaran, maoy hinungdan. Kung atong tanawon, subli kini nga sugilanon, og sa pagpadayon nini nga pagtanaw, dalaygo na Ginoo, nakaabot na unta sa utlanan sa Kanaan, 15 ka buwan, gikan sa pagkuha nila dito sa Ehipto, niining dapita sa gisaad sa Ginoo kanila ang yuta nga Kanaan. Apan sumalapas atong nasayran kagabi, mga pinalangga kung magkapaglaom, mihimo silag usa ka kalihukang sukwahi nasa gilatid sa Dios. Ang Dios na unta ang nagdetalyado sa pagsunod, pagplano, paunsay buhaton, alang ni katawhan, apan tungod sa ilang pagkakulang sa pagtuo, nihimo hinuon sila ilang kaugalingong plano. Og mirebilde sila batok mismo sa Dios nga nagdala kanila niining dapita. Busa gipahamtangan sila sa paghukom
sa Dios. Ang apungutan na karon nga angay natong tubagon. Thus God's judgment to the Hebrews justifiable. Magkaturunganon ba ang gihukom sa Dios kanila? Mga pinalangga kong mga kapaglaom. Kung balik ko na ito pagbasa, ang gisgutan na ito kagahapon, giingnan kita sa sinulat sa balang kasulatan. Because all these men who have seen my glory and the signs which I did in Egypt and in the wilderness, I have put me to test. Now this 10 times and have not heeded my voice. They certainly not see the land of which I swore to their fathers, nor shall any of those who rejected me see it. Gihatag di ay sa Diyos na ang tanang kahigayunan aron sila musalig kaniya. Gipadayag sa Ginoo kung kinsa siya, giunsan niya paghabwa ang iyang mga katawhan, gipakitaan sa iyang mga ilhanan, apan kining tanan, gipakawala laybili, niining gilukat nga katawhan 10 times and have not heeded my voice. Unsay nahitabo kanila? Busa ang Dios mihimo sa iyang tubag. Tungod kay una silang misalikway kaniya. Gisalikway usab sila sa Dios. Giatagan sila sa kahigayunan 10 times. Gipakitaan sila kaayos Ginoo, mga paaging makasalig siya, makatuo sila kaniya. Di paday siguro tuigo magaigsuunan. 40 katuig ang milabay. Sa libro sa Deuteronomio, ang first-hand witness ni ining tanan, mi pamatuod sa ilang gidangatan. Si Moses, atong ablihan ang libro sa Deuteronomio, 1:26 ngadto sa 28. Nagkanayon din himo kay sunan. Ingon si Moses mismo, nevertheless, you would not go up, but rebelled against the command of God. And you complained in your tents, where can we go up? Our brethren have discouraged our hearts. Gipahinumduman ni Moses ang bag-unang henerasyon sawa pa siya mibiya kanila sa nahitabo 40 katuig na ilabay og mao kini ang nasulat. Ang una nilang henerasyon miribilde batok sa Dios og dili na unta ni mautro pa niining bag-ong henerasyon 40 katuig ang milabay. Mga kaigsunan, ang Espiritu Stagna nagsulti. Wanderings extended through Satan's efforts. God gave positive evidence that He rules in the heavens and rebellion was punished with death. Mga kaigsunan, gipakita lang sa Ginoo nga kanang mga pagsupak, kanang mga pagrebelde batok sa Dios, dunagyoy katapusan. Dunagyoy sangputan. O gipadayag lamang niya nga siya mo'y labaw sa tanan. Labaw sa tanang naghuna-huna nga mga sikin sa sila niini nga kalibutan. Gipakita lamang sa Dios ang dako niyang pagkagamhanan o pagkamaigugmaon nga para nako tungod sa iyang dako nga gugma kinahanglan silutan niya ang tanang musukol niya. Nganuman, tungod kay dili gid angayan baya kining mga tawhana dalhon sulod sa gisaad nga kanaan kung maurag gihapong mga kinaiyaha ang ipakita nila. Og tungod sa gugmas Ginoo, gipuo sila. Ay di man sila mosunod. Mao lamang na ang katapusang dangatan sa tanang dautan niini
nga kalibutan. Only two of those who as adults left Egypt saw the promised land. The wanderings of the people were extended until the rest were buried in the wilderness. Pila ka buwan nilang naabot ang Kanaan? Sa utlanan, 15 ka buwan. Dali raunta. Apan tungod kay sa dihang human sila giluwas. Silang mga gidala sa Ginoo, gawas sa Ehipto, wa gyud nabago. Sa diyang gipaagi sila sa Ginoo, sa mga dalan, aron sila hulmahon, nagpabilin gyapon silang mga saputon. Pila ka buwan, pag-abot sa utlanan. Dili diay igo ra ang bulan sa pag-usab o batasan. Amod lang, grasya sa Ginoo na ang makahimo ning tanan. Ang balaang Espiritu na ang makatabang kung kinaiya na ang usbon, kung kasing-kasing na ang operahan. Apa niya mga Israelitas, nahimong kapanaminan aron kita nga pamalandong sa nahitabo nila, dili na magdugay pa ang ato untang dangatan samas ila. The 40 years experience mao kana the consequence of rebellion. Ang 40 katuig nga kasinatian nila, resulta lamang kana siyas ilang pagsupak batok sa Dios. Wala nauntay 40 katuig. Pila pa lang kabulan na ang kunaunta nila ang yutanong Kanaan. Nagapuyo naunta sila dito, nagkinabuhi naunta sila dito, nga malipayon tungod sa katambok sa dapit nga ilang giadtuan. Di ko malimot sa sinultian ni Mrs. White. 1905, tuwa naunta ta sa langit, apa nagpabilin pa kita sa yuta, sa katarungan nga, di pagyudta ngayon, makaabot, dalhon, dito. Ato ning pamalandungan, pinalangga kong makaigsunan. Apan dun bisan unsa kangilngig ang naitabo ni ining mga Israelitas, dun na pa'y bidlisiw sa paglaom nga makita nato nila. Tagingon na Diyos, I will strike them with a pestilence and disinherit them. And I will make of you a nation greater and mightier than they. Praise the Lord. Pinalangga ko magkaisuunan. Doon ay umalabot generasyon nga pagatukuron ang Diyos, labaw pa niining mga tawhana. Busa karon, giingnan kita. Sa sinulat sa Patriarchs and Prophets, from that scene of rejoicing on the shores of the Red Sea, to the wilderness grave, which ended a lifelong wandering, such had been the fate of millions who, with high hopes, had come forth from Egypt. Would the next generation learn the lesson? Pinalangga ko makaisunan. Makakatunbag pagtulunan kadtong sunod nga generasyon pinaagi niining ilang unang mga ginikanan. And by the way, siguro na hurot na to silang tanan, 40 katuig. Muatras budda kadtong mga Ehiptohanon nga human sila migawas, migukod nila si Paraon og ang tanang ligong mga sundalo niya sa Ehipto. Migukod sa mga Israelhanon. Unsa bay ilang gidangatan? Ang Israelitas nga mga misupak sa Ginoo, giingna na sa Ginoo, mga hurot kamog kamatay sa kamingawan. Gawas sa 19 anyos paubos. Og kiniusab nga mga Ehiptohanon, unsay gisulti sa Espiritu sa tagna, the pursuit of Israel close Egyptians' provision.
of all the men of Egypt in that vast army, not one escaped. All perished in their determination to have their own way and to refute God's way. That occasion was the end of their provision. Ito apay usa, kagrupo, nangahurot silang tanan sa maurag yapon ng gidangatan, misupak sa Dios. Pharaoh perished in Red Sea. The monarch hardened his heart and went on from one step to another. But he was fighting against the power greater than any human power, and with his host, he perished in the waters of the Red Sea. Tuwa ay mga Israelitas, giluwas sa Ginoo, apan rebuild niya, hukman sa Ginoong di makasulod sa Kanaan. Ni ay mga Ehiptohanon, nga misukol sa Ginoo, o di maminaw sa iyang pagtawag, hang gitagaan na unta sila kahigayunan, silang tanan usab, nga mibatok sa gahom sa Dios, nangalaglag sa dagat nga mapula. Karon mi patigbabaw, nga ang Dios labaw sa tanan, gamhanan pa kay sa tanang gamhanang katawhan niini nga kalibutan. Mga kaigsunan, ang pagtulunan nga ngay natong batnan, dunagayod kanunay ganti ang pagsalig sa matag sugo gikan sa Dios. Ang pangutana na lang nga nabilin karon, ado na ba'y nakulang ang Dios sa pag-atiman sa mga Israelitas? Ado na baga? Og karon atong tan-awon, kini nga sugilanon, ang duha og tunga kabulan. Unsay nahitabo niini? Sumala sa pananaw sa Dios. Mao kini atong teksto. And they journeyed from Elim, and all the congregation of the children of Israel came to the wilderness of Sin, which is between Elim and Sinai, on the 15th day of the 2nd month, after they departed from the land of Egypt. Duha ka bulan og tunga. Unsa bay nahitabo niini? Human sila migawas gikan sa Ehipto. Makaigsunan, mao ni ang Ehipto. Dahil mitabok sila sa Red Sea. Dayon aning dapita na ang Elim, na ang Mara, na ang Sinai. Taliwala nining dapita. Atong tubago ng pangutana. Ado na may nakulang ang Diyos sa pag-atiman sa mga Israelitas. Exodo 13, versikulo 20 o 22, nagkanayon dinhi. Mibiya sila sa Sukot o nagkampo dito sa Itam, sa daplin sa Kamingawan. Sa adlaw, nag-una kanila ang Ginoo, pinaagi sa panganod, nga daw haligi aron paggiya kanila sa agianan. Sa gabi, nag-una siya pinaagi sa kalayo aron paghatag kanila og kahayag. Sa ingon, makapanaw sila adlaw o gabi. 22, ang panganod, kanunay diha sa ilang atubangan, panahon sa adlaw o ang kalayo, panahon sa gabi. Uy, ang panaw, dili o sa kaordinaryo nga pagpanaw. Kay gipakita sa Ginoo kanila, na bisan niob ang dapit nga ilang giagian, gipadalhan silag panganod sa kalayo. O sa kahaligi sa kalayo, matagabi, o sa kapanganod nga magpandong nila matag-adlaw. O wa kini, kuha sa Ginoo, sa tibok nilang panaw. Maayo kaing Ginoo, alang sa iyang mga katawhan. Praise the Lord! Ano na ba'y nakulang ang Ginoo, ang Diyos, sa pag-atiman kanimo? Nagtuo ko nga sama sa pag-atiman sa mga Israelitas, way nakulang ang Ginoo. So dili ang Ginoo may problema. Naa kanato ang problema, o naa sa mga Israelitas, sa mga naa sa mga Israelitas ang problema. Naibalo na ang Ginoo paunsaon niya pagdala ang iyang katawhan. Nakaabot sila sa Mara. Exodus 15,
versikulo 22, ngadto sa 27. Unsay nahitabo dinhi? Ang nakanindot mga pinalangkong kapaglaom. Tungod ka ang tubig dito giihaw na mga Israelitas. Aban ang tubig dito pait. Unsay gibuhat sa Dios kanila aron makainom sila. Human sila nagbagulbol. Giingnan sila. Nagmulo ang katawhan kang Moises og nangutana, unsa may atong imnon? Unya nagampo si Moses sa Ginoo og gipakitaan siya sa Ginoo og kahoy. Giitsa ni Moses ang kahoy ngadto sa tubig og nawala ang kapait sa tubig. Didto gihatagan sila sa Ginoo og kasuguan og didto gisulayan usab niya sila. Giayos sa Ginoo ang tubig, gihimo ang pait ka tubig nga mainom pagkanindot makigalaan. If you diligently heed the voice of the Lord, your God, and do what is right in His sight, give ear to His commandments, and keep all His statutes, I will put none of the diseases on you which I have brought on the Egyptians, for I am the Lord who heals you. Ang Diyos naghatag kanilag tubig nga mainom. Ang Diyos nagsaad kanilag maayong panglawas. Sundon lamang nila ang kabubuton sa Diyos. Tumanon lamang nila ang kasuguan sa Diyos. O ang Diyos na may mag-aayo kanila. Mga pinalangga ko magkaigsuunan, mga kapaglaom, wa sila pasagdi sa Ginoo. When this was done, the suffering people could drink of the water with safety and pleasure. God provided a balm for every wound. There is a balm in Gilead. There is a physician there. Kinsa ang Diyos sa langit. Sa panginanglan sa ilang kauhaw, giatagan silang tubig alang sa ilang katagbawan. Pagkanindot magkaisunan. Unsa ba gibuhat sa Ginoo kanila? In Egypt, their taste had become perverted. God designed to restore their appetite to a pure, healthy state. He purposed to remove the feverish diet upon which they had subsisted in Egypt. Unsa ba? For He wished them to be in perfect health and soundness when they entered the goodly land to which He was leading them, so that the surrounding heathen nations might be constrained to glorify the God of Israel. Pagkanindot sa katuyuan sa Ginoo niining iyang gilukat nga makatawhan, iya silang giunsa, ginahulma aron mahimong talan-awon nga mga katawhan sa kalibutan, aron ang mga kanasuran nga nagpalibot kanila magahimaya sa Dios sa Israel. Bisan sa ilang mga pagkaon, gihatagan silang lahi nga pagkaon, dili sama sa pagkaon sa Egypto. Wilderness diet made Israel more manageable. Ginanta, if the Israelites had been given the diet to which they had been accustomed while in Egypt, they would have exhibited the unmanageable spirit that the world is exhibiting today. Tanawara. Importante kayo ang pagkaon. Ang pagkaon na gihatag sa Ginoo alang kanila pinasahi. Tungod kay sila mga pinasahi nga katawhan. Og dali ra silang madala tungod kay ang ilang mga pagkaon dili makaulang man kanila, dili makaapekto pag-ayo sa ilang sa paagis pagdumala nila. The human family as it is today is an illustration of what the children of Israel would have been if God had allowed them to eat the food and follow the habits and customs of the Egyptians. Pagkanindot kay sa atong Ginoo, no? Gikuha gyud niya ang mga Israelitas aron pasundon sa iyang plano. O ang plano sa Ginoo alang sa iyang katawhan maayo kayo. Pagkanindot, pagkaabot nila didto sa Elim, unsa nitabo, nakita daghang tubo dito. Mga kaigsunan, walay nakulang ang mga Israelitas diha sa ilang Elim nun. Gitudluan usab niya sila sa ilang angay nga pagkakaunon. Ado na ba'y nagkulang ang Dios sa pag-atiman kanimo? Ang Dios walay nakulang sa pag-atiman sa mga
Israelitas. Ining unang 15 kabuan sa ilang panaw, ining unang 2 ka bulan ug tunga pa lang, nagpakita ng Ginoo sa iyang pag-agis, pag-atiman sa iyang mga katawhan. Unsay na ito, ug mauna niya itong teksto. And they journeyed from Elim, and all the congregation of the children of Israel came to the wilderness of Sin, which is between Elim and Sinai, on the 15th day of the 2nd month after they departed from the land of Egypt. Mao kining sugilanon sa unang 2 ug tunga kabulan gikan sa paggawas nila sa Ehipto. Unsay na itabo? Gipaubanan sila sa Ginoo, giatiman sila sa Ginoo. Gani dinis Exodus 16:4, then the Lord, miingon na po sila, asa naman po'y pagkaon? Na tubig, pero gutom naman po. Giingnan sila, behold, I will rain bread from heaven for you. Pagkanindot, gipaulanan sila pagkaon gikan sa langit. Gikan pa sa langit ang ilang pagkaon. And the Lord spoke to Moses, saying, speak to them, saying, at twilight you shall eat meat, and in the morning you shall be filled with bread, and you shall know that I am the Lord your God. Buntag, doon na sila pagkaon. Gabi, doon na sila pagkaon. Aron sila mahibalo. Nga na ay Ginoong nagsapupo nila, naghatag sa ilang panginahanglan. Ano na ba'y nagkulang ang Diyos sa pag-atiman kanimo? Ang Diyos wala nakulangi sa iyang pag-atiman sa mga Israelitas. Gipakita niya kini makaigsuunan. Gani ang gihatag sa Ginoo kanila, buntog, matagabi, mana, matagbuntag, langit nun, gikan sa langit, nga mga pagkaon. Praise the Lord! Ato ipadayon, unya ang Diyos, doon na pa'y gihatag kanila. And Moses said, eat that today, for today is a Sabbath to the Lord. Today, you will not find it in the field. 6 days, you will not find it in the 6 days, you shall gather it. But on the 7th day, the Sabbath, there will be none. So sinito mo, and the house of Israel called its name manna. And it was like white coriander seed, and the taste of it was like wafers made with honey. And susunod, and Moses said to Aaron, take a pot and put an omer of manna in it, and lay it up before the Lord to be kept for your generation. And the Lord commanded Moses, so Aaron laid it up before the testimony to be kept. Mga kaigsunan, ginata, and the children of Israel ate manna 40 years until they came to a land inhabited. They ate manna until they came to the border of the land of Canaan. Praise the Lord! Pinalangga ko mga kaigsunan. Giatagan silang pagkaon sa gabi, doon na sila pagkaon sa buntag, o gitagaan pa silang pahulay, kausa, sa usa ka adlaw, sa usa ka simana. Ang ikapitong adlaw sa simana. Sa unsang paagi, pinagi sa paghatag kanya detalyadong instruction, 2 kapilo imong pagkakuhaon sa unong kaadlaw. O dili ka na makaplagan sa ikapitong adlaw. Tungod kay adlaw ka na nga igpapahulay. Pagkanindot sa gihatag sa Ginoo, pagkanindot sa pag-atiman sa Ginoo, alang sa mga Israelitas. Exodus 16, the Lord connects the experience of the Red Sea with a new experience of bread from heaven. God's glory is revealed not only in the cloud, but in the food the people will eat. Praise the Lord. Praise the Lord. Ado na ba'y nakulang ang Diyos sa pag-atiman kanimo? Walay nakulang ang Diyos sa iyang pag-atiman sa mga Israelitas. Sabbath is the culmination of the manna story. It is a hands-on learning experience of the people. They are learning to trust God on the day of rest for their daily physical and emotional needs. God requires explicit trust. Pagkanindot, mao bitaw hinungdan nga gipabutang ang mana, gipatipigan ang man o sa tipik sa mana o gibutang dito dapit sa kasabutan aron maimong ilhanan nga kining katawhan sa Ginoo wala niya gipasagdan panahon sa panahon. Miracle preserved Sabbath. By a miracle, God preserved the Sabbath law through the 40 years
of wilderness experience. Pagkanindot, gihatag sa Dios ang adlong igpapahulay niining gilukat niyang makatawhan kay wa ni sila kasulay og pahulay didto sa Egypto. Busa alang sa mga Israelitas, gikuha sila sa Dios daan o nagitudluan sa pagsunod sa Dios. Apil na ang pagpahulay sa adlong igpapahulay. Kinsa may di malipay, anak, gikuha ka, gipakaon ka, gipapahulay ka, pagkanindot sa Ginoong muatiman sa iyang katawhan. Kumusta ba kita? Ado na ba'y nakulang ang Diyos sa pag-atiman kanimo? Niining tumura, posibleng makapamalandong ka. Doon na kay gibuhat, sukwahi sa giunsa ka pag-atiman sa Ginoo. Why nakulang ang Diyos sa pag-atiman sa mga Israelitas? O tungod niya na, sa atong pagtanaw sa sugilanon sa mga Israelitas, sa pananaw sa Diyos, ang Diyos wala nakulangi sa paghigugma, sa pagkuha, sa pagtuman sa iyang saad, o bisan pas pag-atiman sa mga katawhan niyang mga Israelitas. Pagkanindot kayo, God provides everything: shelter, food, rest. Pinalangga ko makaisunan. Sa lagtod nga bang istorya, ang Ginoo nga ginuos mga Israelita, gitawag nato siya Christ our provider. Sa atong panahon karon, kinahanglan ang dakong panawagan nga mangandam usab kita alang sa katumanan sa katapusan ng saad nga simubalik. Gikinahanglan sa matag usa nga magasalig sa Dios lamang nga atong gituhan Christ our provider. Ang pagtulunan nga ngayon atong makatunan pag-usab karon, ado nagip kanunayng ganti ang pagsalig sa matag gisugo sa Ginoo kanato. Praise the Lord. Dunay sulti siya karon. Nagpabilin o nagpadayon kini sa atong panahon. O kining saad niya nga nagaingon, surely I am coming quickly. Dili gyud mairog nga saad. Kaya ang Diyos naghatag, di kani mausab, iya kaning pagatumanon, og way nakulang sa iyang pagpangandam niini alang sa iyang katawhan. Apan nganong nalangan ang iyang pag-abot, dili pinaagi sa Dios, kundili sa tawhanong panglantaw. Dinhi ang kulang, ni akanato ang kulang, wala sa atong Dios. Pinalangga kong makaisunan. Himuon taning personal nga kasinatian ang atong pagpamalandong niining kagabion. Ako ug ang akong pamilya nagadawat niini nga saad. Og dili kay nagadawat lang, nagakinabuhi usab sa pagkatao sa among unang anak. Aron kini nga saad mahimong buhi sa among Pinoyanan, nga kanunay kaming mapainomduman nga ang Dios nagsaad nga hapit na mubalik si Kristo. Ginganla namo ang among kamagulangan anak, Sean Milaine Iles. Aron sa pagpamatuod nga pinaagi sa among anak, makahinumdum kami sa saad sa Dios nga dili gayud mapakyas. Og samtang kami magatan-aw sa nagatubo namong kamagulangang anak, malipayon kaming magpaabot sa dili na madugay nga katumanan niining iyang saad. Og samtang kami nagapaabot niini kauban sa kalibutang mga katawhan sa Dios, gasalig kami kaniya, ingon nga siya, usa ka Christ our provider. Dalaygon ang Dios, mga pinalangga kung makiigsunan. Og mao kini ang sugilanon sa duha ka bulan og tunga. Ako kamong giimbitar nga ugma ikatulo sa katapusan
sa atong pagpamalandong niining makasaysayanong sugilanon. Atong tunan ang 3 ka bulan. Sa dili pa ta magtapos, balikon ako ang pagpahinumdom o pag-imbitar kaninyo. Doon na tayo programa matagkadlaon, an hour at doon. Gituyo na to kini aron mahimong pandayanan sa atong mga matasan kung kita naninguha nga maandam sa pagbalik sa atong ginusumalas ing gisaad nga dili na madugay. Ang Dios magpanalangin nato, magampo kita. Dalaygon nga Dios, salamat kaayo sa imo na usab pagpahinumdom kanamo. Salamat Ginoo nga nakita namo sa sugilanon sa mga Israelitas. Ikaw Dios nga gamhanan. Ikaw Dios nga matinagdanon. O ikaw Dios nga nagatiman. Among Dios nga dili makahimo sa pagsalikway kanamo. Dili makaako sa pagbiya kanamo. Apan nagatiman o naghatag sa tanang panginhanglan. Among bation Ginoo ng among kalisod, ang among mga suliran, ang among mga dili maayong pagbati o dili maayong batasan, tungod di ay usab kini sa among kaugalingong binuhatan na sukwahi sa imong katuyuan. Tudloi kami Ginoo nga maulian, tudloi kami magawak nga makabalik kanimo, og tagai kami sa imong gahom, tabangi kami pinagi sa imong espiritu, aron makasunod kanimo og makatagamtam niya ng langit nung pagkinabuhi, iniining kalibutan, bisa na lang sa mubo nga panahon nga nabilin sa kasaysayan, amo kining matagamtaman. Og gikan kanamo, mahimong mabulahan ang uban nga nasayod niini nga mensahe niini nga kamatuoran. Salamat sa imong pagkamaayo kanamo, og salamat sa pagpanalangin nimo kanamong tanan. Sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen. Mayong gabi, daghang salamat.